So hi mga bayot, to karong oras sa alas 12 na sa kadlawon mga bayot nga gipanggutom ingon ako ang bana nga mga on kuno mi og rice. So gadungag ko din ako ni siyang gikislan og katulo. Dayon magpainit ko din og tubig mga bayot kay gisugo pug ko niya nga luto kuno ko og ulang og sa English pa shrimp lisiyo. So nagpainit ako diri tubig, ako nang gitakloban. Dayon ang ako ang niluto nga bugas, gabukal-bukal na siya mabayot aron malami-lami na siya kay lahi magtimpla ila ang kuan diri ila ang bugas. Akong gibutangan og asin. Dayon butangan po nato na siya og gamay nga butter mga bayot para malami-lami siya ba. Kay og plain ra man good kani akong mga kagupa din dili mga on mga bayot, mga arte man kay ning asa ni gikan ng mga planetahang mga tawhana oy. Dayon ako na siyang ibutang din ha mga bayot din atong i-mix din ha taman sa matunaw ng butter din ha mga bayot. So gabukal-bukal naman siguro ni ako nang bubuag paminta, dahon sa paminta og lisos sa paminta. Dayon asinan din ako ni hugasan ni ato ang ulang diri mga bayot kay ato na ning ilunod dinhi sa ato ang gabukal-bukal nga tubig. So atong takluban. So after 10 minutes bayot kay bukal-bukal na siya. So ato na ni siyang i-separate ang tubig ug ang ato ang ulang kay dili man ni sila mohigop og sabaw aning ulang. So ako rang kuhaon ang shrimp mga bayot atong ilain kay mura na atong ibutang sa ato ang kalananan o sa ato sa ato ang hapagan. Lisyo ang hapagan oy. So ato ra na siyang ibutang sa laing plato mga bayot kay atong ibutang itapad nato ni dinhi sa ato ang luto. So kaning amo ang pagkaon karon murag Filipina style gini siya. So kani di akong anak gabuhat ako ang ugangan og biskwit sa akong anak pod gatabang-tabang iya pong gikumot-kumot ng harina o do na ilang gigama din ha. Perting lipaya sa akong anak kay nakahikap. So ako na ni siyang giluto mga bayot. So after 30 minutes mga bayot so inaani na ni siya ang gibutang dayan niya apple og saging mga bayot. So mao niya mo ang i-snack pud unya dapita og gutomon nami mga bayot. Dayon kani akong bahandi gatrapos ayong hugaw mga bayot kay hingkaon ni siya ganina og yogurt. Dayon galantaw sa salamin unya ang salamin nga iyang gilantaw gakis-kis pud siya sa hugaw kaayo kay iya man ning gikisan ganina. So siya may naghugaw-hugaw so siya po'y magtrapo ana. Nagkuha ra din siya tissue diri mga bayot iyang ihatag na kuwang uban kay patabangon siguro kuan niya unya kay ang inahan na busy mag video niya so wala intabang ang inahan gikumot-kumot ang tissue. Gipasagdaaran ako na siya mga bayot og unsa na iyang buhaton so trapo-trapo des sa siyang hugaw mga bayot. So mana ni mga bayot naluto na dai itong biskwit nga ginama sa akong ugangan din ako may galuto ani akong gibutang sa oven dayon gihatan ko sa akong bana diri mga bayot na diri oy coffee mga bayot then na ay duha ka slice nga biskwit then ay usa ka ani siya biskwit na siya mga bayot kay na ako diri sulod sa room kay akong anak natulog lang tawan ninyo. So muna akong anak mga bayot natulog siya. Di man guna ko ni biyaan din og matulog siya kay unyag maligid ba. Di man gud siya matulog sa iyang kuna. So while natulog na siya diri mga pisa ta mga bayot. Mga pinata mga bayot ang oras diri mga alas 2 tas kadlawon mga bayot. Inita mga bayot sama sa kainit sa akong panagway. Lisyo. So mukhaon taning biskwit mga bayot kay yung maniwang sa kangabil nato malisod na mapihing unya. Lami gid mga bayot. Ano na niyo pansinan akong buhok kay wa pa koy ligo. Maligo pa ko unya.